Ang tinuod nga kasaysayan sa Tandag City nga nahimutang sa probinsya sa Surigao del Sur, nagikan pa sa karaang panahon sa mga lumad nga Mamanwa ug Mandaya. Aniya ang pipila kadagkong bahin sa kasaysayan sa Tandag City, 1. Sinugdanan og mga lumad sa wala pa miabot ang mga katsila. Ang Tandag Usa ka lumadnong yuta nga gipuy-an sa mga tribo sama sa Mamanwa ug Mandaya. Kini nga mga lumad nagkinabuhi pinaagi sa pangayam, pangisda ug uma. Ang ilang kultura naglakip sa pagsimba sa kinaiyahan ug pag-ampo sa ilang mga diwata. Dalawang pagtunob sa mga katsila, 1,600 at siyam. Ang unang mga katsila nga miabot sa Tandag, kay ang mga paring Recollect missionaries nga giuban sa mga sundalong Kastila. Usa sa ilang misyon mao ang pagpakatap sa Kristyanismo ug paghimo og mga pueblo o baryo nga mas organisado. Ang Tandag nahimong sentro sa mga misyonaryong Recoletos sa Surigao del Sur. 3 pag-atake sa mga Moros, mga 1,700. Sa panahon sa 1,700, ang lugar kasagaran nga ginalusob sa mga Muslim nga pirata, Moros, nga gikan sa Mindanao ug Sulu. Tungod niini, nagtukod ang mga katsila og kuta o fort sa daplin sa dagat aron mapanalipdan ang lungsod batok sa mga pag-atake. 4, nahimong sentro sa administrasyon, 1,800 hanggang 1,900 naraan. Ang Tandag nahimong kapital sa Surigao del Sur sa dugay nga panahon. Sa pagsulod sa mga Amerikano sa Pilipinas, ilang gigamit ang Tandag isip usa ka importanteng lokasyon alang sa ilang administrasyon ug edukasyon. Sa panahon sa mga Hapon World War II, ang lungsod na apektuhan sa mga gubat ug pipila ka mga residente na pugos sa pagsibog sa kabukiran. 7 nahimong lungsod ug syudad 1,900 at isa. Nahimong usa ka opisyal nga lungsod ang Tandag. 2007 nahimong City of Tandag pinaagi sa Republic Act No. 9,372 kini usa ka dakong milestone sa kasaysayan sa lungsod tungod kay nakabaton kini og dugang nga pondo og kahigayunan sa pagpalambo sa ekonomiya. 6. Kultura ug tradisyon, ang Tandag bantog sa ilang kahimunan, festival, usa ka pista nga ginasaulog matag Septembre alang sa ilang patron nga si San Nicolas de Tolentino. Kini nga pista nagapakita sa kasaysayan, kultura ug relihiyosong pagtuo sa mga Tandagnon. Sa pagkakaron, ang Tandag City usa na ka nagasaka nga syudad nga nagapanguna sa agrikultura, pangisda ug turismo sa Surigao del Sur. Ang ilang kinaiyahan nga matahom sama sa Laswitan Lagoon ug Islas de Britanya nakadani og daghang turista.